Matats, hapit na hurot, hapit na hurot, hapit na hurot ha. Mo na yung pinaka-the best basta si Tats kaya mo timpla, halin kay na. Tats! Maligo sa tamatats ko, kay magabo mi. Oh. Asa na to? Oh. Makarina. Ato sa ligon matats kay magabo mi sa bagon. Para kondisyon ba? Bago ta mahabo matas ato sa naiplaster ang damyo no o tulay kay mao nay agianan mo matas nga maghabo mi kay kung wala maguna maglisod jud mig panaog sa isda. Ini ilang karga matas bangsi og tulingan no mao nay tawag sa uban ani pero diri sa mua sambagon or galon-galon. Ni karga ni siya og sobra gatos kilos way labot sa bangsi. Ini isda matas lami pud ni kilawon pretohon samot nagpaksyo matas kay mo gawas jud iyang tambok ani. Og mao na ni matas no ila nagibutang sa tab matas og ila po nagibutangan og ice kay wala pa na sa buyer pero kaning bangsi naa na. Wala na kadugang ni. Okay daw, kayo, pitay ko. Kilo ta. Nanay, dagdag balok yun. Duha lang kabuk. Tuara! Ay, matats! Magkilaw tats ke. Tats! Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Ay, sinamakan na tats, oh. Nagkanabis. Kilo ta matats, kay naligo man ta. Ano ba, ligo-ligog dagat, tuman kilaw-kilaw. O, di ba? Ato sa tumbiyan nato trabaho matas kay magkilaw tani duha ka bukbalo no. Duha lang akong kilawon matas kay duha rin mi makaon ana kay kanang kauban ako diya napulan na sila ako wala pa. Suwajud alang-alang ang sili matats. Isa ka buok og dagan matats maura nang halanga di ba? Yan ro hili ko kay. Gagunit kong cellphone. O kaya kay mangkuha tag bahaw. O kaya human tilawi ha unsay lasa. Tanawa matas kung sa kadabis ang atong kinilaw dira no, duwala na kabukbalo pero kompleto ricados na sili nga daghan, pipino ug suka nga aslom. Ats! Ato tirahon. Oh, kadabis. Ay, ang limon nalimtan. Di ko lisod ng limon matas patag bahaw. Oh, pagbahaw. That's oh. Nagtrabaho pa sila. Hoy. Birada. Awa matas dili pa na sila mapansin anang kinilaw kay busy pa sa trabaho no pero oras mo human ang ilang trabaho dira mokilaw po na sila kay na may daghan mo nang kita maniguro na lang ta kay gutom na. Basta kugihan lang ka magliuk-liuk matas automatic. Gabo pa sila oh. Matas flip-flipan. Ato na pangayon niya. Ato mo lamig kilawon. Tama na. Sabagay dira sa bangka matas basta magkugi lang ka no na amatanan dira no na ni kutsilyo na isda na ilamas basta hotdog lang nimo kilaw matas wala na problema sa mananagat kay ato man ang gikaon. Simple lang ang diskarte matas kung nagkilaw ka dira nga walay kanon ka ng bangka pwede ka moadto sa pikas bangka mangayo og bahaw dito kay mohatag na sila. O di ba nabusog na ka. Hapit na mo man matas, hapit na mo man. Sobra libo ang partial. Kana kay hapit na mahuman matas ato nang dali-dalion og kaon diha kay naa patay isa ka bangka nga habuon no samtang wa patakabalin sa pikas bangka matas sa naong kinilaw. Matats, hapit na hurot ha. Mo na yung pinaka-the best basta si Tats kaya mo timpla, halin kay na.